Mas ang tipan ng panahon kada kami. Kailid ako na yan, Mami. Jilin, balasang ko. Adoy, intimplaan ka itigatas mo. Agatas ka, sakbay amaturog kawan. Agyaman na kiyaya. Inumom amin day tawan. Kaya't mo tayalaan ka ititinapay mo. Saanan, Yaya? Yaya, itatanatayan ni Mami. Pangasiyo ko matasan na kami apampanawan ka ni Manong ko, Mark. Saan? Apay kumapanawan kayo. Katamukmat amas kasapulan nyo ti serbisyok ita. Tawanan day di mami yo. Agyaman ako na, Yaya. Among matasan kayo nasabsabali kada kami. Tamani po dubing kami. Da kayo tinang tartaripato kada kami. Tadakat nga rod trabaho ni Mami, Edi. Wen, nagbakbaketak abalasang gapu kada kayo. At da edi mayata mga sawa kanyak. Nga mas pinilik ti pagrebengak kada kayo. Tana kasing-singpet na hindi mami yo kanyak. Agyaman na Yaya. Iso adi kay madanagan. Saan kay to panawan apulos, Jilin? Pagserbian kayo, aging gat kabailak. Diyak pa'y nagsweldo, Yaya. Iso nga orayan nyo, ti sweldo yo. Wen, Mark. Kinun gayam. Pakilabam to man tay kabarbaro abagken kawis ko. Diyak kaya ti angot na. Iso alabam. Wen, ikam iti ado a fabric conditioner. Wen, Barok. Sige tarumarak. Mangan kayon ton. Tamanganak itirwar. Saan dakon nga orayan? No kasta, saan anang tad ni Manong iti pakitsendayo, Yaya? Saan? Saan kanupay mo ta nagsweldo? Anya? Ay, jakmot lang amin makasapulon iti panggadak, Yaya. Sana bale. Ta makasapul kan tulat ta. At dapay mo't kwartak. Gimata nga kiti si daan ta. Anusan ta pay laang ti itlog kandilata Da isumutlat magatang di ta store. Ay, ala, pasensya kayo, Yaya. Kababain pa'y kit din kada kayo. Da kayon tagas-gastos para itikanan tayo. Ngambayan nyo, tano makasapulak iti trabaho. Bayadak to amin nga Ay na, saan mo na panunutan dayta? Basit labanag dayta, Jilin. Nala, mabita ang tagawa ko nuwan tamangantan. Saan ta kanon nga urayan ni Manong mo? Tamangan to kanon ni Jerwan. Mangan ka lang, Mary. Di kagbabain. Mark, kanayon tamangan iti restaurant. Ngamji kapsat mo ngay, nangangatan. Ay na. Ado ti makan ni Jibalay. Makaamuda mo tin ang agluto iti kananda. Adamot jay yayaming agluto. Wan, awan trabaho di kapsat mo, saan ka di? Mangiti ikaw talangan iti kananda. Saanan, Mary? Mangan takit din. Di mon panunutin di kabsat ko. Tado ti makan ni Jibalay. Mangan takit din, Mary. Ay, Uwan gayam. Kasano ay? Agdin nata na. Mark, saan tapay mo ta nagkasar? Maudin na ita kasar. Tagurnong tapay iti pagkasar ta. Basta agdin natan. Tapno saan da ka na maagaw kanya, Mary. Iawid ka ni Jibalay mi. Uwan? No, sige. Makamuka, Mark. Agnaga din dito'y balay ni Mary, Jilin. Ha? Saan kayo pa nagkasar, Manong? Saanin ta kasar-kasar, ading. Anya? No adda maurnong mi apagkasar mi. Agkasar kami to. Ngam no awan maurnong. Oray saanin. Agdin na kami latan. Anya? Sana bali, nasingpit ni Mary. Patsyak ang makaawat da jay. Ha? Imbis agastusan nga ipakan karagiti tao. Ornungan kid ni. Isu asi ka, Jilin. Agawa am tagsapol iti trabaho.
Tapno makatulong ka iti magastos dito balay. Diyak kabailan no siya kamin. Kasanon nagsikugton ni Mary. Nakarkaron na marigata na. Dagiti bayad ti bills dito balay. Sweldo ti yaya. Paggatang iti bagas, kanda dumapay. Sige, Manong. Di ka mandanagan. Barang makastra ka kung iti trabaho. Kat makatulong akmatan ka dagiti magastos dito balay. Nay, nagunag mo day taasan na ayan. Balasang ka. Yaya, saan na ka naawat iti trabaho? Ala, saan na balay taubing kapay? Saan ka mapukawan iti namnama? Kaungat nakmanan ni Manong numaamuan na saan na ka naawat iti trabaho. Ay, kat ilawlawag mo ah. Talaga siguro sana para kan ka na at trabaho. Yaya, Nalabit, at dapat agurure sa bali at trabaho para kan ka. Di ka agkaanat taubing ka pa imat. ni Manong ti sana makaawat, Yaya. Sapay naglaing agpangag no daduma. Ba nagapakasaksaktak. Ala, awawatam latan ti kabsat mo. Kasla di ka nairwam ken ni Manong mo. Kasya talaga ti panagniw-ngiwat na. Iso pasensya am latan. Tulungan ka naglaban, Nana. Ay na, panawan nak dito yan, Mary. Siya kontan eh, malamisan ka. Tulungan kayo, Nana. Kasi kayo, Mat. Oh, Mary. Apeng adda ka dita. Ay, sus. Tumakder ka dita. Taniyaya ti makaam mo dita. Masikog ka. Ang mga numalamisan ka. Huwag mo't ngamin, Mary. Ala, panawan nak dito yan. Ala, ingka ginanan, Mary. Aywanam ti sigog mo. Diyak kayat nga dadakis ang mapasamak iti agbalintong anak ta. O sige nga, Rod, Mark. Yaya. Masikog ni Mary. Masapulo yornong ti pagpas ngayon to. Kain ado ti babayada nga utang ko. So di ka pala makasweldo ita, Yaya. Ha? Ay, nagrigat laki din na ti biyang. Eksakto lang amin ti sweldo. Kurang pa eh. Din tumulong di kabsat ko. Sige, okay lang. Nairuamak mo na sana masusweldoan, Barok. Kanawan mo ti paggastusak. Libre amin ti kanak dito'y balayaw. Iso nga okay lang. Adaman kanawan ti sweldok. Ayos lata. Ang yaman na, Yaya. Man nakaawat ka talaga. Pasensya ka na. Ikararag mo bumak na. Tapno masweldoan ka, Yaya. Ala, kasanungatan. Agsakit kayo mata, Yaya. No kaano mat nga umadayo akon. Isumot ti panagsakit yun. Ay na, aging bagak tumitlaan. Agandad ka itiya adayo, ma. Nuapay mo't kami na masapol kagabrod ka. Ado mo't ti mabalin mo masterkan diti pagilyan tayo. Kasapulan, Yaya. Tapno makatulong akon iti kabsat ko. No adaman trabaho ama sa pulak dito eh. Awan mo't permanente. Isa pa dasak tigasat ko iti balasiw taaw. Anyamot teng. Sumangpit da tao, awan pa'y naluto amakan. Ay na, pasensya ka, Mark. Maulawak nga minatumakder. Kung nasakit na iti sikit ko. Kunak nga'y karigatak tiyag trabaho nga talaga jak kabailan. Nukastamot ladi kan makatrabaho. Agawid ka na di probinsya yo, Yaya. Ay, Awan mo't langan ti may tulong mo. Iso pumanaw ka. aniya. Lading itag, Yaya. Ngam saan ka amasikaso dito balay. Iso asa pulam dagiti kakabagya medyo lugar yo. Tagkamang kakadakwada. Tapnod na mga sikaso kin ka. Pasensya kan, Yaya. Awagak man ti kabsat ko. Saan arumbang tinaramid na iti Yaya mi? Andita, nagringan iti bangir alinya. Hello. Hello, Manong. Api-api na panaw mo ti Yaya ta dita balay. Sa dino ayun tayan na ita. Ay na, Jilin.
Saan mo kabagyan dayjay? Di ka lang nasyan matan kan kwa na, Manong. Arig na may kadwan nga inata. Adumit siguro ti kabagyan na jay lugar da. Jak maasikaso. Tamumot nga dan anak may iti asawa. Itatasaan na makatrabaho ni Yaya. Pinapanaw mon. Anya ka matan, Manong. Pauitan na man kayo ti kwarta. Tani, ado ti babayada. Tulungan mo ti ka anak ka ma. Mangtad ka iti gatas. Kawes, kandad dumapay. Tani, kanayon kami ang may busan iti kwarta. Nang runa kat private school ti pagadadalan ti ka anak ka. Kita akto, Manong. Ada ngamin ginatang ko alote. Katjak pa nabayadan amin. Kahit di na kong pauitan, kasta ka di. Imutan na ko nakabsat mo, Jeline. Sana kasta, Manong. Ngamno ka dagitoy. Jak pa'y lang makapawit. Sige, saan no saan? Manipod ita. Di kan pakibiyangan. Basta di nakmatan pakibiyangan. Di kay bingayan iti tawid ta iti day di mami. Kukwak amin na jay. Total, siyak tinakainaganan amin na sa nikwana. Di kan ibingayan, Jilin. Anya? Hello? Manong? Talaga sa bali ti ugali ti kapsat ko. Nang runa no maipapanan iti kwarta. Kita mo ti house inlet ng ilaklakok, tatawan. Magustuhan ka di matlaan. Napintas ti lokasyon to'y balay mo, Mark. Magusto ah. Sige, tatawan. Gatagam nga ro din. Kat pag naidan yun ngay, no ilako mo daytoy, Mark. Komporminto na, tata. Saan mo na problemahin dayta? Problemak daytan. O nya, gatagam mo yun na saan? Ibagam na di mo kaya. No, may kontak ko iti sa balay. Ras nga minti pa nang ilakok, tata. Tani, kasapulak ti kwarta. Sige. Gatangag nga roda. Hello, Manong. Apay nga ngayon lakong matanti balay. Ne, apay? Agreklamo ka, Jilin? Kukwak mo dayjay balay ah. Ha? Siyak, tinainagan iti dayjay. Isungad takar ba nga kamangilako iti dayjay. Wan ngam sayang. Pag nadan yung arudan nga iti pamilyam. Ano, gumatang ka ka di iti sa bali a balay? Saan? Nangina ti balay ditoy. Gastusin may mutlang ah. Tani, awan makukwarta may. Anya? Kat pag nadan yung arudan. Mangkita kami iti pagabangan may. Anya? Sige, tani, rumor kami bay. Ipasyar mi ti anak may. Bye. Bye. Una yan. Kas jay lakalaka na ka ni Manong ti panangilakonan iti balay mi. Mark, mangtad ka man iti kwarta. Tagbayad ti anak ti pagadalan. Anya mo te. Kwarta la ka na yun mo ti. Bagbagam mo Mary. Anya nga ron, kat amamat nga wan trabaho. Ay no kastamod lang nga gawid kayo na di probinsya. Ikuyog mo dagiti anak ta. Anya? Maestrisa nga nagpanpanuno. Awan lakad. Siyak amin. Di ka pa'y makatulong may. O sige, yawit ko nga ro dagiti anak ti probinsya. No kasta ti kayat mo. Weng, ngamnawan may pauwit ko akwarta. Mawatam ko ma, tanay. Agbaybayad ak iti abang nitoy. Agawit tayo nga min ti probinsya. Ije tayo ngagnaan. Aglako tayo langan. Agisursuro tayo tagduduman at hanggang prutas. Anya? Paglakunak iti kakasta? Kababain. Saan eh? Basta agbati ak nitoy. Da kayo lang ti agawin. Anya nga ay, Mark. Agsingira ka ni ti abang. Talo a bulan ay na di ka nakabaya di ti utang mau. Awan pa'y kwarta. Tata, ay nukasta mo't lang. Pumanaw ka dito'y balay ka. Uray di mon bayadan ti utang mau. Basta pumanaw kan. Tado, ti mayat nga agabang dito'y. Maasik ako makanyak. Tata, awanin ti amok kapapanan. Sininaan na kong ti asawak. Nakiasawa ni ti sabali. Awan bibiyang kaw. No nakiasawa ni ti sabali ti asawa. Basol mo mutla nga. Tapabaya ka mo't ngamin nga asawa. Tata, lading itay. Ngam kinaasyan ka ni ti manuabulan. Napigsa ka pa'y may.
Agsapol kay ti trabaho ma. Awan mo't nga ro ti mangawat kanyak tata. Ta-overage sak ka nun. Ay, saan ko a problema daytan? Basta pumanaw kan, Mark. Pangaasim ko ma. Maulawak at talaga. At tugawak man pailaan dito sa sidewalk. Kaya't ko ti mapanagpa-check up. Ngam awan kwartak. Anay. Mark! Ay na! Mark! Sika ka di daytan! Iyaya. Si Bibiyag kapay. Ay, unay kan! Ti amom na kaya kon! Ay na! Kaasi ti apaw na pigsak pa ititawon ko ang nasurok nga ite. Ay sos! Apay ngay alim makay kan kimutong ka! Andat na pasamak ka! Kasla ka mo pimpi manan! Laklakayan ti rupa mo! Iyaya. Pakawanan na ko ba? Ay na, lipat mo tinapalabas. Awan kanyak day jayon, si kamot. Iyaya. Tulungan na ko ma. Nasagit ti tiyan ko. Maulawak. Nakapsutak. Ay sus, napusyaw ka mga agpaysaw. Ay, malala, mapantay sa ospital. Kumusta ka, Manong Mark? Jilin. Ading ko. Si Mangpit ka. Manipod abroad. Wan, sinapsapol ka, Manong. Ngam, diyak mo tipang sapulakan ka. Tipang kuntakakan ka. Awan cellphone ko. Ading. Kakaasi at nagdisdis kita riti ka na. Manong, apay ngamin, anya tinararamid mo. Naimbag nga rin nakita na kaniyaya. Kaya't mo asawan. Iso tinang kontakin ka. Agnanaad niyaya iji balay ko, Manong. Idi simang putak manipod abroad. Sinurot ko niyaya iji lugar da. Kat inayabak nga agnaad iji balay ko. Anya? Nukas ta? Adan balay mo? Ading ko? Adan, Manong. Kaasi ti Diyos. Nakaipundara kiti pinagpatakdar ko iti balay. Agpaimbag ka, tagawid kanto ni iti balay. Mabainak ko, ma. Papuskula ko na ropa. Ading ko. Wait, pakawanan na ko, ma. Gapot naman naging bubo ko, dak. Mababainak unay kinkan. Ading ko. Agkabsat ta, Manong. Awan di sa baling agsinaranay. No saan adata. Agyaman na nagsaya at kaunay akabsat. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.